Ako ba nag-uol lagi in taon Oh. ko ang akong anak ni Balhen sa born again, Mhm. Katoliko man ta may Iglesia Katolika. Kanang unsa may kalainan aning Katoliko o kaning born again, Iglesia Katoliko ba og born again? Explain kuno ko. Unsa man siya kanang dako kay nagkalainan no? Oh, born Maminaw again. ko radyo kay kada gabi di ko minaw aning pong sa Ginoo kanang inyong Catholic Faith Defender diha. Pwede? Oh, sige, paminaw. Sige, maminaw ko mama. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat kay sa to ang caller, Brad Ada, palikog to pag usay kailainan sa Katoliko sa born against. Salamat sister no sa atuang igsuon nga nawag karon nya kini ang kumagisgot na ta sa pagtuo o tinuuhan o pundok dako gyud og kalainan. Kay lagi usara man ang pundok nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Giklaro na niya diha sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16 nga aduna lamay usa ka turil din diha niya dadon ang mga karnero. Kining turil nagisgot kini og usa kini ka gingharian sa Ginoo nga dinhi sa yuta nga mao ang iyang simbahan or iglesia. Na diin kita mao ang mga karnero ang katawhan sa Dios no naa sa Salmos 100 bersikulo 3, Salmo 79 bersikulo 13 kita ang mga katawhan. Busa ang ayan kita nga anaa gyud sa matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Kung atong tan-awon sa kadaghan sa nakalinlain nga mga sekta, denominasyon gikan sa Iglesia ni Kristo, ngadto na sa mga born again, ngadto na sa kininiang Baptist ug uban pa nga relihiyon. Lahi-lahi ang baruganon ug lahi-lahi usab ang mga magtutukod niini. Apan ang simbahan Katoliko way lain nimo ikatumbok nga magtutukod mao nga atong Ginoong Kristo. Ug matud pa sa ni San Pablo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo, si Kristo mismo mo ay manluluwas nini naa sa unang Timoteo no kapitulo or sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nya Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Mao na nga dakong kalainan sister ang imong anak nga nibalhin ngadto sa lain or sa born again gumikan kini kay wa siya kalibutan og minus ang iyahang pagtulon-an may tungod sa simbahang Katoliko kay lagi sama usab sa daghan nga mga kaigsunan nato labi na sa mga batan-on nga nakadungog lang og wali sa mga laing tinuhan labi na sa born again nya saway saway pagkahibalo sa pagtulon-an sa Katoliko nibalhin apan kadtong mga kanini ang mga maayo na diya sa balaang kasulatan Biblia malabi na sa mga pastor nga abli ang unahuna ug ang kasing-kasing matinga ka kinimalik diha sa simbahan Katoliko. So mana nga sakto gyud ang gipanagna diha sa Oseas kapitulo 4 bersikulo 6. Namatod pa sa mga propeta daghang nangalaglag sa akong mga katawhan gumikan sa kakulang sa kaybalo. So mana nga isip inahan ikaw magkuan imong danihon siya balik sa simbahan Katoliko ug magtuon. No, dili lang ingon nga mokumpiyansa ta sa atong pagkatoliko kay daghan kayo atong mga kaigsunan nga Katoliko ko brad nya Katoliko ko nga natawo mamatay ko nga Katoliko. So sakto ang prinsipyo pero makadungog na gani sa wali sa lain mo na ubalhin nga naman tungod kay daghan kayo ang CFD ang kini ang simbahan awhag kanato sa pag-apil og kining mga seminar no labi na sa catechism or catechesis pero subo lang palandungon gamay ra kayo ang nisanong niini. Mo na tungod kay kulang lagi sa kaybalo dali ra kayo kita hipunta ngadto sa kaalautan ngadto sa laing tinuan. Atong balikon nga the only church founded by Christ is no other than the Roman Catholic Church. Ug diha sa maong simbahan diha gipa deposito ang mga kamatuoran kay San Pablo matud pa niya sa unang Timoteo 3:15 ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao man ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. Busa ang usa ka tawo nga wala diha sa maong simbahan sa simbahan Katoliko ang pagtulon-an ni puros gyud mga kining kan basta sumpaki sa pagtulon-an sa simbahan Katoliko mga kasaypanan kay lagi dili man mo pagpanudlo sa Katoliko. Okay ra to kung ang mga pagpanudlo nila dili sumpaki sa panudlo sa Katoliko pero imposible na sister gumikan kay ikaw sige man ka og paminaw nining atong tulumanon tanan gyud nga mga simbahan nga nigawas or dili Katoliko isumpaki gyud sa mga pagtulon-an diha sa Katoliko kay lagi kuan man kining maong simbahan diha raman bugtong depositoryo sa kamatuoran. Busa outside of this church therefore we can conclude nga dili na tinuod
ang mga pagtulunan ini sumpaki na sa gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Muna akong tambag nga daniha og balik ang bata nya patun-a mahitungod sa simbahang Katoliko. Nya kung dili gid siya maminaw sister kay naa naman siya iyang kaugalingong free will and intellect, then at least ikaw mismo nakakuan ka, no, nakatambag ka balik sa simbahan og naara ka niya kay di man ta makapugos nga kining ato ang free will kuan no kaning alihan or kining babagan kay iya man ang kaugalingon, pero at least di nakapaninglan sa Ginoo kay kung di na nimo sultihan kita may nakasaan niya na, no? Naaman ko na sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 17 nga kadtong angayan unta imong buhaton pero ani mo buhata ikaw may nakasaan niini, no? Santiago Kapitulo 4 versikulo 17, busa ikaw isip inahan kinahanglan adana kay lakang paghimuon aron mahibalik ang imong anak diha sa matuod nga simbahan kay ang tinuod nga mo reform, ang tinuod nga mo convert sa usa ka tawo is the Holy Spirit, our Lord, the third person in the Holy Trinity. Daghang salamat. Amen. Atong tak na